anian na sa inyong atubangan aron sa pagpangayo kaninyo ug katahuran. Maayong hapon kaninyong tanan. Maayong hapon. Ang panahon di radyo nato mahibaw-an. Gahapon kamo pa pero karon iya nakang gibiyaan. Ang pila ka tuig nga siya imong nakauban, sa usa ka takna nahanaw ang tanan. Kay dinhi manggod sa kalibutan, tanang butang anaay katapusan. Ug karon ako unta inyong paminawon, kay karon akong pagabalakon ang balak nga naguluhan. Bauna kining among gugma. Karong taknaan nagsaulog kita sa katapusang higayon nga naa pa sila dinhing dapita. Silbing pabawon sa mga paring atong gihigugma sa pag-adto na pud nila sa lain na pong parokya. Ako man nasakitan kay ako gibiyaan sa babae nga akong giangayan. Pero masakit pa jud pamation nga biyaan ako karon sa usa sa mga taong nakapautro sa akong kaugalingon. Gugma sa kaparian way kinutuban, mutudlo sa katawhan hangtod sa katapusan. Bisan ug magkamalisod man buhaton gihapon ang tanan, makat-on lang ang mga katawhan kung unsay tinuod nga kahulugan sa mga butang nga anaa sa balaang kasulatan. Ang ilang pamilya ilang gipangbiyaan, ug ang mga babae ilang gipanglikayan. Aron lang jud sa pagtuman sa ilang katungdanan, sa pag-alagad sa katawhan hangtod sa katapusan. Nahimo kamo namong inspirasyon, labi na ka namong mga batan-on, aron magpadayon kami sa among pagtuon, ug magkinabuhing matarong subay sa kabuton sa labaw makagagahong. Inyo kaming gitudloan sa mga butang nga angay namong likayan, sa dalan nga angay namong subayan, o sa kinabuhi nga angay namong puy-an. Wa mo'y mga misa nga ipangbalibaran, bisan man og lisod ang dalan inyo gihapong adtuan. Bisan man og nangalubong na ang inyong sakyanan sa kalabukan, inyo gihapong gibuhat ang tanan, para lang jud ang katawhan inyong matabangan. Kining mga butang nga inyong gihimo, bisan man og nagkamalisod na mo, anon lang jud inyong maadto ang mga lugar ug mga tawo nga naliyo na sa Ginoo. Tungod ninyo daghang tawo ang nautro, ug daghang mga tawo ang nabag-o, ug usan nakuadto. Ug unta dili mo magbag-o, kay puhon mulaag pud miadto sa lugar kung asa mo na destino. Monsignor Sergio Surigao ug Padre Noel Abrigana, dili namo makalimtan ang mga oras nga kamo akong nakauban, ang panahon nga nakauban mo namo sa pagpangaon, ang mga oras nga kamo among nakaistorya nga kauban mo namo sa pagpangatawa, ug ang mga binuang ninyo sa panahon sa misa. Karong mubiya na mo niining among parokya, bawna ug dada kining katapusan nahong giistorya. Bisan man ug wa na mo niining parokyaha, dili gihapon mawa ang among gugma para kaninyong duha. Daghang salamat sa tanang kaayuhan ug unta iya mong giyahan, padulong na pud sa laing lugar nga inyong pagaadtuan. Daghang salamat ug maayong hapon kaninyo Padre ug kaninyong tanan.